karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Naasin day Laura. Gasudong sa patay na diyang bana. Day Laura. Miabot na ang mga paryenteng Dong James. Uy, uwa makadungog na ako. Mitutok raman sa lungon. Day. Ay, Ginoo ko oy. Napakanin sa maayo pangunahon na si Day Laura. Namitutok naman lang ni sa patay na niyang bana. Ay, Day Laura, naaka sa maayo ni mo pangunahon na. Nang tira. Ay, salamat. Bitubag pataw na ako. Kuan kining tunay na nga butday. Murag maunay gipatawagan ni mo ganiha na ako. Paryente tingali na silang Dong James. Nangita man ni mo. Lakaw na day at toa. Hari nga Carlos! Gangan man kas buwan. Kaon ka buwan? Unsa man yung buwan? Kaon ka? Piking, Unsa man? Katungan ng buwan, no? Mayo kay magkapika sa buwan. Saman, muladlad ka na. Imong kapa, mulupad na ka. hilong Piking, Yaman naman. ikaw kaining talinis kong bangkaw. Lugwa ng mata ni mo. Ayaw, taon. Ayaw. Nangutan na rin ako. Unsa man? Ha? Musukol ka. Mutan na rin ko. Ngandangad kag buwan. Mura mag-imong kabuto ng buwan. Unsa man? Kabuto ni mong buwan? Ha? No. Mulupad kag buwan? Wala! Nagtanaw ko sa buwan. Kung kanus Asya mawa. Buot mo ipasabot. No sa patay ang buwan. Himat yung pamuna. Di pa na mamatay. Hapit na. Doon na lang. Hapit na. Unsa doon ba? Unsa doon? Unsa hapit na? Hari ako Carlos. Toan ang mga paryenteng Dong James. Ay, hala. Ay, man ko mo dool. Ikaw na padool na Day Laura. Ay, ooy. Ya. Nagpadoon na lang kong Day Laura samtang nakigatubag sa mga kaliwat ni Dong James. Oo, lagi. Yun yung sa may pong. Pong! Oh, Pong ba ay? say solte. Aw, nangutana og unsay na matyan. Ang sa lagi gitubag ni Day Laura. O say gitubag. Ay, sige hilak. Aw, Unya miingon niya na disgrasya ang gisakyan. nya wa sultihin nga gilabay sa ikanting kugita. Ngano ka ay mutuo ka ha? Oo, sad no. Ay, pag binugo, God. Wasay ko. Ay, bugo ka ay. Bisag unsa pa. Ako lang gani tong giingnan niya na disgrasya ang sakyanan. Wasay ko. Kasi Inday Laura, hapit di na makatingog ay gasige na laghilak. Naguol kaayo. Ay, di lagi na siya pupalabi. Kaya doon na pa siya, anak. Maog yun wasay. Hala. Saan naman itong mga parinting Dong James? Ay, wa na nanguli na. Oy, Igo lang milili og mi pato sa luha. why? Dong, may gawas man lagi ka sa imong kwarto. Uy, asa man to paingon? Ala, paingon siya sa lungon. Mutanaw siya sa iyang amahan. Midungaw na siya. Ay, kaluoy taon sa bata, oy. Guol kayong tagway. Ay,
Day, mura yung gikose ang ako kasing-kasing. Francine, anak. Naibaw ka pag kinsa siya. Kinsa ka ng tawana nga naa diha sa sud nga wa na'y gininhawa. Sudo nga siya, anak. Kay di na nato siya makita na hangtod sa hangtod. Sudo nga, anak. Ang imo siyang amahan. Kinbiyaan na niya, anak. Naiba kong isakitan ka. Sakit sa panang ako ang nahitabo. Oo, ako masayit ko nung saon ko pagdawat kining hitabua. Kisakitan ko. Mas mayo pag ang hako na lang kinabuhi ang nahanaw kaysa magsunog ko sa mga kasakit. Masaksihan ko ang nahitabo ni daddy mo ug magtanaw ko sa imong kahimtang karon. Day, isot ko balik ang bata sa iyang kwarto, Day. Nabalak ako sa iyang kahimtang. Sige nang tirang. Ikaw, Day, pahuway o na, oy. Kami na'y mahibaw ni Manoy Wasay ni mo. Hago kayo kang tanawon o tanawan ni mong naong. Dali na dong, adto ta sa imong kwarto. Ay, husto na, Day. Nang tirang. Day, oy. Gani haramang natakupan ang lubnganan sa imong bana, Day. Dali na sa auto. Nagpaabot si Wasay na tuog ang imong anak, Day. Biyayo na ko na. Anhi ka pa? Unya, mohila ka na sab. Huna-huna asab taon, Day. Pag natahon na mga mata ni mo, Day, oh. Sige na. Biyayo na ko. Pero, Day, kining... sige na lang. Arimi sa auto, magawa ni mo ni Wasay o ni Dong Francil, Day. Abi na ko, makayaran ako mabawa. Kani adto sa diha may padayag ka sa imong kugma. Gipaantos taon na ka. Gisuta ko kung unsa ko nimo ka-importante sa imong kinabuhi. Kung mahal pakit ko nimong tinuray. Huwag nakita ko ang imong kamatinudanon. Hinundan na gidawat ko ang imong kugma. Ug suhod sa atong kami ni Mon, bisan spoiled ko sa imong pagmahal. Bisag nahimo kong silosa. Nagsilos ko sa way hinungdan. Tungod lang sa kapiluan. Ug midanghop ko din yung dapita. Dinihing dapita. Naibaw manunta ko nga dili ko nila paanihion dinihing dapita. Apan gahi kong dinihing dapita gasugod ang kalbaryo sa mga kasakit. Ako ang ilungdan ko nga nang nahangnaw sa'yo na ako, James. Unta to, gipaminaw ko sila. Pagkagkakaban ako. Nagmagahi ko sa akong pagtuo. Dili na ako magkaya nga mawakan akong kinabuhi. Mahal ko ikaw, Jay. Mahal ko ikaw. What you mean to me. Mahal ko ikaw. Mahal ko ikaw. Ikatuloy ko din sa balkan.
kabantay ko. Nga may giyaw-yaw ko sa dahil tubog mata. May gitang ko ng babae. Babae. Usa ka babae. Hindi ko lang maklaro ang hitsura tungkol sa puting gabon. Apan siya paglingin ako. Nisipatan ko ang panagway. Maanyag siya. Guwapa. Kinsa ang maong babae. Kung anong naghilak siya. Apil ba siya sa akong kagahapon? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!